Okay ra ninyo pamatyon ang tanan ninyo mga anak nga duha ka tuig? Okay dili? Kanang moingong dili na miligros impierno. Ni okay mangganing Ginoo? Ang Ginoo ba ni okay? Kay ba yung Ginoo ato nga pamatyo ni Herodes, pwede ramang gito niyag babagan sa iyang gahom. Niingon ko diring atong salmo, ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam gikan sa litag sa mga ngayam. So ang gusto des Ginoo, ang atong kalag mao'y makalingkawas, dili ang atong lawas. Nya moingon ta, unya kadto si Hesus nganong gipalingkawas man lagi to, wa man lagi ipapatay, do na pa may misyon nga way tao nga makahimo. Ang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita pinaagi sa iyang pulong o sa iyang kinabuhi, isip Dios nga nagpakatao, motong gilikay siya. Pero pag abot na gyud sa saktong panahon, mga 33 years old si Jesus, wa sad babagi sa amahan ang pagpatay ni Jesus. Ningon ko si Jesus, pwede raman kog mo sukol, pwede raman kog mo sana mo ikias aning maong kamatayon, pero mas mosunod ko sa akong Papa. Sa may gusto siyang Papa, pagpakamatay na dong. Muna, ingon dayon mong dili, kayang gitan-aw magud nato lawas. Lawas na to ba? Abisag karon unsa man gyud nakapaluya nato, nakapastress nato, ang pagbuhi, ang pagsecure, ang pagpanindot sa lawas. Ilingay mong tupad na kumusta man ang lawas nimo. Wa pa nay arthritis, wa pa nay kolesterol, wa pa nay diabetes. Naidaghan nya sige gitag inom tambal blood, tambal yun, siging inom, pero siging linibakay, siging away, siging dumot, siging inilugay, siging sinawayay, di ba? Careless kay tas atong kalag, pero kunuhay careful kay ta sa atong lawas. Nabali ang Ginoo, careful kay sa atong kalag, careless kay sa atong lawas. Gani si Jesus niingon man, di ba niingon si Jesus, ayaw mo kahadlok atong mupatay sa inyong lawas, pero way mahimos inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo nga mao'y mupatay sa inyong lawas o kalag dito sa impierno. Nya unsaon man nato aron mahadlok tas Ginoo, unsa may pagpakita nga nahadlok tas Ginoo. Kay matod pasad sa panultihon, ang kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa kaalam. The fear of God is the beginning of wisdom. Unya kanus amo na mahitabo, matod pa diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan gyud nga mubiya ta sa sala. Ang sala gyud mao'y atong labing importanteng bantayan nga dili makasud sa atong kalag. Nya unsaon man, ilingay mong tupad. Inasigi kag likay sala. Ina kono. Nasigi kag likay. Kanang wa mulingi mga sad-an. Klaro kay na. Wa gina mo likay. Unsaon paglikay? Matod pa diri sa unang pagbasa, kinahanglan nga dili ta magpakaaron ingnon nga wa tay sala. Muangkon ta nga mapaubsanon nga kitang tanan nakasala. Mao ginay first. Kanabitang na ay magpa-counseling nako, magsigig mahay siyang bana, magsigig mahay sa iyang asawa, magsigig mahay sa iyang anak, magsigig mahay sa iyang ginikanan, siging mahay anang iyang mga in-laws. Lagot na gyud kay siya, sigig yung yaw-yaw.
giantos gini nako padir tungod lang gyud among mga anak. Ang una din ako pangutana, kinasal mo simbahan? Sa mao lagi na padir, wa pa lagi mi kasal. Nako nganong nag-antos man ka? Nganong giantos mo na nimong tawhana o kanang babayhana nga wa man day mo'y kasal? Wa kay rason sa pag-antos niya. Wa gyud kay rason. Ngano man sala man ang inyong panagtipon, nganong antoson man nimo aron lang gyud magpadayon ang sala? Unsa man day maayo? Antosa ang pagpakigbuwag niya. Kung di gyud kaniya pakaslan, antosa ang pagpakigbuwag niya. Kana mo'y nindot nga pag-antos? Muantos naman hinuon aron magsigi ang sala. Sakit ba sad ang pagpakigbuwag, di ba? Kaya wa na ko kay mahikap-hikap. Wa na mo gakos-gakos nimo. Wa na mo tukhang-tukhang nimo. Sakit sad usahay. Pero mas maayo pang masakitan ta aron mobiya sa sala kaysa masakitan ta nga nagpadayon sa sala. Hilom ra badayon. Mao na pareha ng asawa sad, padir ang akong bana nangabit, mangulata pagyud inig uli, siya pa'y nakasa, siya pagyud isog kaayo, gamay lang sipyat, mga bata hapak dayon, yaw-yaw pa, mag-wild pa sa amo. Unsa man ni padir makigbuwag na kung ani, nako kinasal mo. Yan siya, mo padir kinasal ni nga 15 na katuig, nako doon na dyan kay rason nga dili makigbuwag. Insa niya mamatay ko pa din ako, okay ra na mamatay ka, ato lang nang ilubong ang imong lawas, pero siguro gyud ko nga ang imong kalag adto kinaslangit. Antusa ng imong bana kay kinasal man mo, antusa na hangtod ka mamatay. Sakto ng tambaga dili gilingay mong tupad ina og ikay tambagan ni Father anak mo sunod ka. Ingna ko no, ingna ba ina og ikay tambagan anak mo sunod ka. Umudritso kag ingon nga animal makanang tambaga tiwasan man noon ta. Imbis unta to tabangan ta tiwasan na hinuon ta. Unsaon man gyud? Mao man ay kabubutos Ginoo kay lagi ang innocence of our souls maoy importantes Ginoo kaysa security of our bodies. Mag-unsa ang imong lawas healthy kaayo, pero ang imong kalag 14 taon kamang-kamang sa kaluya ug sa daghan kaayong mga sala. Naidaghan nato din ingon ana. Apil na ning nagwali. Dito. Nya, unsa ba itong buhaton karon? Magkontesta. Kinsay una na itong mubiya og sala. Ang una, ang kuna usa nga naa kay sala. Ikaduha, salig sa pulong sa Ginoo ug sunda ang maong pulong. Ang pulong sa Ginoo maoy mo limpyo nato. Kay matud pa diri sa unang pagbasa, anaay Hesukristo nga mo limpyo kanato. Nya unsaon man ta paglimpyo ni Hesukristo? Pinaagis atong pagsunod sa iyang mga pulong. Kung muingon siya tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, sunda na. Di ba? Sama ni San Jose o ni Maria, wa gireklamo pag ingon sa anghel pinaagig damgo, Jose bangon, dad-aning bata og ang inahan ngadto sa Ehipto. Way daghang ingos Jose nga kagabi aron Lord, dili pwedeng muhayag-hayag lang usa. Blackout na yun. Si Maria sad, wasad mo ingon nga, uy Jose, kuan na yung taong kus bata diri, uy, unsa maning imo mangming dadon, tinuod ka ni? Kay bao bakag unsa ng atong baktason gikan dinis Bethlehem ngadto sa Ehipto, kalayo ana. Kadaghan diya mga kontra nato, kadaghan diya mga bangis nga mananap anang disyerto. Nya gabi pag yun nga mo na tinggawa sa mga lobo. Kamo mga asawang ni adinhin, kalit ingon imong bana, tanaday biyaan taning balay, kay gipukaw kus anghel, nga pabiyaan atong balay. Musunod mo, dili. Dagko kay mong TV, daghan kay ka ditong alahas, imong balay, dako kayo, kinural pagyod. Ana, mobiya ka, dili.
Uy, tanawa. Awa na mga naong na to. Kung ingnon ko ron din, kalit lang takes ang chancellor, pader, balhin na diha, karong sunod simana. Kaya adto ka na mo ibutang aning laing parokya. Mubalhin ko, dili. Mubalhin ko. Jesus, mubalhin. Gidayon ko. Nako, Monsenyor, kana tiwasan ni dinhing gisugdan ako. Napadihay kuwang anak, mga 20 million. Kapay kuwang diri mga 50 million kana tiwasan na ninyo. To apay garing konsolasyon ay kanang divine mercy nga 158 million kana tiwasan na ay haron mopahuway nako ug asa ko ibutang magpuyo kong malinaw di jud ko mawili aning parokyahan. Pero samtang ni ako dinhi di sagid nako ihatag ang mediocrity. I will give my best love for you. Di ba? O na, gabi pertig yung kuana sa tong Christmas party. No? Daghan kayong pwede ng mga matay. Nga naman, ihatag na to ang best. Matod pas ato diring upat man to kabuk atong kapitan diha, ang duha ka kapitan, mga komedyante man to, ingon din sila nga, sige migtabi-tabi pader di ni matup nga nang gibuhat ni pader bisan pagkapitan siya maglisod maganing mayor kapitan na ba gibuhat ni nato tungod dili aron pagpagarbo kung dili pagpakita sa paghigugmaay nga kining tanan nga kwarta nga misud sa atong panudlanan ato sa ning gamiton nga matilawan sa tanan dili lang ang pari mo'y mabulahan kay maunay litag namong mga pari kasagaran litag matud pa diri ang akong kalag nakaligkawas sa litag sa maglanggam unsa may litag sa yawa namong mga pari ang una gyud ang gugmas kwarta kana bang tan-aw namo sa kolekta murag amo tan-aw namo sa mga donations amo nami daghan dinhi mo ingon pader personal na nimo tag 10,000, tag 1,000, tag 500, naasay usahay 100,000 pader personal na nimo. Inikupot na ko ana, moingon ni Gus Ginoo Lord unsaon man ni personal, insa na day kay personal nga imo naman ang gihatag imong kaugalingon sa parokya, biyaan magito nimo imong pamilya nga duha ka buok paralyzed, biyaan magito nimo imong uyab, resign magikas imong trabaho. Nya karon anay personal, walang personalan. Hatagin na nako tanan dito sa kuan atong finance council dito sa opisina bisag 1 centavo wa gyud koy ibilin ana sa akong bulsa remit kina dito hasta akong ATM hasta akong credit card hasta akong GCash ilan ang gimonitor to the last centavo mangitaan pa kog dili mabalanse pader mura lagi guwa ni ma-print pader i-print ni palihog be kay di na mo mabalanse print sa ko dito nako hasol biyan ako naman unta ni ako pagikuan ko ano pero mao magani wala nang personal unsa man ang pulong nas Ginoo atong sundon ang Ginoo na mo'y atong paningkamutan pagsunod og diha dapita makalingkawas kita sa litag sa sala kamong mga asawa ayaw na personal lang inyong bana ihatag nas Ginoo kung asa na paadtuon sa Ginoo paadtua mura bag Jose ba palakta ug mulakaw nagtungang gabi kay nikuyog sa inyong silingan ingna Lord imo sa tong gisugo ingong Ginoo wa to nako sugua nakuha to slitag ingka ako Lord di lang sad ko magpakuha slitag sa sala mo na isa unsa may akong buhaton Lord mura na magkapatyuno naman ko aning animal ingon din huna-hunaa nga ikay tigtangtang sa higot sa iyang pagkalitag sa sala unsaon man higugmaa siya nga way kondisyon ug way limit mo na iniguli na niya magsige ra jud kag ingon dong nakuha ka slitag siya gusto ka tangtangan siya hilabot diha di lang sa kamang hilabot nganoan nahigog magog kaniya nya gusto pa man niyang magpabitay dito slitag di ayaw na lang sad
Di ba? Pero moingon siya, tabangi ko day, galisod yung kong biya ni akong kabit. Nga din, sige, tabangan tika. Ningon man ang Ginoo kung ang imong tuong kamot mo hinungdan nga makasaha ka, putla kini. Sige dong, akong putlon imong tuong kamot, kaya mao mo na imong ihikap-hikap sa imong kabit, ako ng putlon. Mingon na imong bana, palihog day. Di ba? Di ika na tighungit niya, kaya di naman siya kakaon siya. Labig na kay mustanan, di ka na tighungit. Sus mutanaw manggya pugporn, wang kamot pa mo'y gamiton. Yan, ingon sang Ginoo, kung ang imong mata mo'y hinungdang makasaka, lugita ka na, imo na sang lugiton iyang mata. Hangtod yun, nagpatabang man siya nimo. Nagpatabang man, ang pulong mas Ginoo mo itong gamiton. Wa na siya mata, wa na siya kamot. Yan, naigo dayos pulong sa Ginoo, mas maayo pang musud kas langit, nga way mata o way kamot, kaysa kumplito kag mata, kumplito kamot, adtos impierno isugba. Manindog na ta.